Hi, para to sa mga asawa nga dunay mga bana nga mga bubuyagon. Kini mga asawa, kung magpabuyagan ni ang inyong bana niya, muuli nga hubog, muuli nga bagwal, mura ni buhata mga asawa. Ayaw silang balusi o mangisog. Sagday silang mangisog dira, magwild diha, ala, niya ikaw lang, palayo lang sa kanya. Sagday na siya, pagkahuman ana, pagkatutod ana, mampay naman na sila di makapoy. Makapoy na sila, nakahiga na, kuhaa sila, butang sa tamang bulutangan, ayaw sa balde o ayaw sa sako. Basin kung isulod niyo sako. Kuhaa, dalha sa inyong kwarto, tapos kuha ang hugaw nilang sinina. Siyempre paglasing hugaw jud na kay uban gani magdiwalwal na. So ayaw sa kasabi. Dayon inyo nang hukasan, inyong elisan, inyong trapuhan sa ninyong maligam-gam nga tubig. And then makatulog na to siya maayos. Pag nakatulog na siya, ilihan, iampo na ninyo mga asawa. Ampuin ang tulo. Tapos ang Diyos makakita sa inyong pag-ampo, matingala lang ka. Paggising niya, uy, bis na siya. Tapos sabihan mo pa, love, heart, sweetheart, inom muna ka ng gatas. Wow. Patilan mo ng gatas. Sangkot ka kaayo. Tapos matingala lang ka nga. Matingala na siya ni mo nga. Uy, kanaya kong asawa ka, damuli ko, kumugdi man, masuko. Inuang tiglaman mo kung mainit na gatas. Tapos, inalagaan pa niya ako, pinunasan, inalagaan, di man magalit. Oh, yes. Mausog na siya, mga asawa, mausog na siya. Tapos, ang Diyos, muhikap na niya, mabago na siya. O, tanawa na. Ayaw jud og salig sa imong kagalingon, kundi saligi ang Diyos imong kagalingon. Tabangan ka sa Diyos na ibag-o ang imong asawa nga buluyagon. Niguli, magbagulbol man na siya, ayaw ragbagulbuli, likay lang, kay tanawa po og manglabay siya mga butang, kay kanadi na mao. Manglabay na gani, palayo din, basig mo gamit na naginagiban, di maigo ka. So, ana na lang, iampo, ilihans, alagaan, kana siya, mabago ra jud na. So, maura to mga asawa. Thank you for watching and God bless. Bye-bye. Bye.